Niining ikaduhang Domingo sa atong pagpangandam sa pagkatao sa Ginoo, tawag ni og Advent season, panahon sa Adbyento, gipahinumduman sabta alang sa atong pagdugang pagpamalandong ug aron sa ta makabuhat sa angay. Daghang mga nindot nga butang ang gipahinumdom nato karon. Sa unang pagbasa, usa sa mga nindot diri nga niingon, "Ang imong kasiguruan nagikan sa imong katarong ug ang imong kasanag nagikan sa imong mahigugmaong pag-alagad kanako." So kani diay ang atong kani ganing gitawag og kasiguruan or security. Eh, daghan man kay nato karon nga mga insecured, no? Dili stable ba? Insecured kaayo. Kamo diha, secured mo, insecured? Secured ka sa imong naong? Dili ka insecured? Kanang magsigig pamintal sa naong, dili makalakaw kung wa gyud hikap-hikapon des iyang naong, insecured na. Pero kanang tao nga igo rang muana sa naong, nya lakaw dayon, nya relax kaayo, mao nay secured. Kamo mga asawa, secured mo sa inyong bana o insecured? Kamo mga bana, secured mo o insecured sa inyong asawa? Ang pari, secured sa madre o dili? Daghan kay nato ron ay insecured. Nya, nangita ta og security sa atong kinabuhi. Mao nang uban mo puyo gyud og gated subdivisions. Naa gyoy koral. Nya, gawas nga ang ilang subdivision gikural usa ka subdivision, naa pa gyoy gwardiya didto. Ang ila pa gyung balay sulod sa subdivision gikural pa gyud. Ana, nya naa say personal nga guard. Nya naa pa gyuy guard didto sa iyang balay, naa pa gyuy guard sa atubangan subdivision. Hasta didto sa iyang sod sa iyang balay, naa pa gyuy say gitawag og bodyguard. Oh, body sa langit ug sa yuta ug kang Hesukristo iyang anak. Sige gyud alagad. Mahigugmaon pag yung pag-alagad. Sa pagkatao sa Ginoo, tawag ni og Advent season, panahon sa Adbyento, gipahinumduman sabta ang kaluwasan gikan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Niining ikaduhang Domingo sa atong pagpangandam sa pagkatao sa Ginoo, tawag ni og Advent season, panahon sa Adbyento, gipahinumduman sabta alang sa atong pagdugang pagpamalandong ug aron sa ta makabuhat sa angay. Daghang mga nindot nga butang ang gipahinumdom nato karon. Sa unang pagbasa, usa sa mga nindot diri nga niingon, "Ang imong kasiguruan nagikan sa imong katarong ug ang imong kasanag nagikan sa imong mahigugmaong pag-alagad kanako." So kani diay ang atong kani ganing gitawag og kasiguruan or security. Eh, daghan man kay nato karon nga mga insecured, no? Dili stable ba? Insecured kaayo. Kamo diha, secured mo, insecured? Secured ka sa imong naong? Dili ka insecured? Kanang magsigig pamintal sa naong, dili makalakaw kung wa gyud hikap-hikapon des iyang naong, insecure na. Pero kanang tao nga igo rang muana sa naong, unya lakaw dayon, nya relax kaayo, mao nay secured. Kamo mga asawa, secured mo sa inyong bana o insecured? Kamo mga bana, secured mo o insecured sa inyong asawa? Ang pari, secured sa madre o dili? Daghan kay nato ron oy insecured. Nya, nangita ta og security sa atong kinabuhi. Mao nang uban mo puyo gyud og gated subdivisions. Ana, naa gyoy koral. Nya, gawas nga ang ilang subdivision gikural usa ka subdivision, naa pa gyoy gwardiya didto. Ang ila pa gyung balay sulod sa subdivision gikural pa gyud. Ana, nya naa say personal nga guard. Nya naa pa gyuy guard didto sa iyang balay, naa pa gyuy guard sa atubangan subdivision. Hasta didto sa iyang sud sa iyang balay, naa pa gyuy gitawag og bodyguard. Oh, bodyguard. Oh, no, di ba? Unya kay di pa man gyud siya siguro, hasta ang iyang mga gamit didto sulod sa iyang kwarto, mga produkto sa Safeguard. Oh. Well guarded gid siya kayo. Ano man, insecured, insecured. Nakaron unsaon man din ato pag secure atong kaugalingon? Matud pa diri, ang imong kasiguruan nagikan sa imong katarong. Kanang taong tarong, relax gyud kay na, secured kay na. Lingi ako no na imong tupad. Iyang tupad nimo ba? Lingi ah. Nya pangutan-a siya ina. Unsa man ka, tarong o hiwi? May sa naman kamao mo check up imong tupad, eh, tarong ka o hiwi. Ana. Onya, ang kasanag, kaning kasanag, kana bitang mura nig honor, kana bang makita kastanan, kana bang sa ilan arong termino, mo viral ka sa social media. Ana, no? Daghang mag-follow nimo, daghang mo like. O, ana, ang kasanag kuno nato, kanang kasikat, diin man sad nagikan? Gikan sa imong mahigugmaong pag-alagad sa Ginoo. Kana din pagsigig alagad, musikat gina. Tanawa si Saint Francis of Assisi nga sig pangalagad, hangtod karon porting sikata. Mother Teresa of Calcutta, hangtod karon sikat. San Roque, porting sikata, di ba? San Vicente Ferrer, sikat lang gyapon. Kamo, kumusta man? Nangalagad mo o siging panugo? Kanang gasiging panugo, sigihan sa nagtunglo sa iyang gisugo, may ratag, makubid, may ratag, makubid. Ano. Sige gyud alagad. Mahigugmaon pag yung pag-alagad. Unsa man ang mahigugmaong pag-alagad? Kana bang moalagad ka nga dili mangayo og baos? Kana nindot kay na. Kamong mga asawa, alagari ang inyong bana, bahala nag-adto siya moalagad sa silingan. Padayon og alagad, ayaw pagyawyaw. Tanawa, di ba? Sikat kay ka nga pagkaasawa, liwat ka ni Santa Monica og na Santa Rita og Cassia. O, di ba? Anong di man mumutuo sa akong ipangyaw-yaw nga prueba man ni, naa man ni siya. Unya, kung kamao na ta, duol na kay tas Ginoo, pinaagi ani mga butanga, matud pa ni San Pablo diri sa atong unang pa, ay kaduhang pagbasa, giampo kuno niya aron kita makamaong mupili sa labing maayo. Kamao kunot na kuno tay kaalam, kamaotang muhukom og mupili sa labing maayo. Kay usahay ra ba karon no, ang ato bitang mga decisions kinabuhi maghatod nato ngadto sa way ayo. Sama nang magpalaygit ka, maayo na dili. Mag-inom ka ng mga pills, maayo na dili. Magpariban ka sa imong buhok, maayo na dili. Naningog ng mga yawan-on. Unanimous pag yun. Kanang magpaputi ka sa imong nawong, maayo na, dili? Kanang magsulob ka ng short, mugbo kayo niya, magpakita-kita ka sa imong puson, maayo na, dili? Maayo, maayo. Baos-baos sa gitani. Para na mo mga pare, kinamaayuhan. Pero di man sad mi mo pili ana. Ang diri ang mo pili man, maayo lang na siya tan-awon, pero di na namo pilion oy. Amo ra nang imaginon na. Ah, pili ka na. Ah. Sus, wa na'y ayo eh. Panagsaan, mudadaran, panagsaan. Onya, inigpili na tog unsay maayo, ang kinamaayuhan mao gyud ang Ginoo. Pilion gyud nato ang Ginoo ug ang iyang kabubuton. Aron musod siya nato, nya inigsod na niya sa atong kinabuhi. Unsa may mahitabo? Matod pa sa atong tubag sa Salmo, inigsod gyud Ginoo nato. Matod pa diri, gihimuan kita sa Ginoo og dagkong mga butang, napuno kita sa kalipay. Basta musod na ganing Ginoo kay tungod matarong ka, nag-alagad ka, nya naa kay kaalam, kamo kang mupili unsay pang Ginoo, musod ang Ginoo nimo. Unsay resulta? Malipayon kay ka. Puno ha sa kalipay. Sa ato pa ang imong kalipay way putol-putol, permanente kay puno gud, awas-awas pa. Ana. Nga lingi ako no na imong tupad, check up ako no. Check up pa ba? Lingi asa, di man mo mulingi ari mo tan-aw nako, lingi ah. Kristan, lingi ana imong tupad. Ana. Nya pangutan ako no siya, puno na kas kalipay. Ana, ana ako no. Nya imo nang bana, ina, puno na kas kalipay dong. Ana. Mingon din na imong bana, ugwa na ka, lipay ko. Ambot lang, tinuod ba na? Ako, puno na ko sa kalipay. Pangutan na ako, ina, ina. Puno ka sa kalipay, Father. Aw, og mahurot ning slots, lipay kay ko. Lipay kay ko. Kaya nga akong kalipay, mao man ang kalambuan sa atong simbahan o katilingban. Mao na akong kalipay. Nya naman taroy once and for all slots. Ang sana project, namaligya tag 60,000 ka sa tuwingan atong slot. Divine Unity, Prosperity, and Salvation and Satisfaction through Mama Mary and Saint Vincent Ferrer, or Saint Vincent Ferrer and Mama Mary. O ginyo ning paliton tanan, lipay kay ko. Ana. Adi man ko malipay ana kanang kolekta nga dako, di kay nakalipay nako. Puno gyud ko sa kalipay basta mahurot og kahalin ang slots. Karon o lipay-lipay nako kay niabot na og pila na man ni? 2,774 na atong halin ka slots. O, di ba? Daghana. Pero mas mayo gyud mahurot ning 57,226 ka slots. Nya unsaon man ni paghurot? Ang akong gipangayo sa Ginoo basin pag matinood nga ang tanan nga maminaw sa akong misa dinhi og sa online mopalit og usa ka slot. Iyong Ginoo ato nang himuon nya kutob sa mopalit malangit dayon mapuno sa kalipay. Nako niya ang dili mo palit, Lord. Yan siya magmugot ang naong inig ka New Year. O, ana. Okay ka na mga hangol og kwarta kanang di gyud mo share. Uy, kusmuro nagnaong. Wa gid hangol og kwarta nga maayog naong. Mo na usahay lipat-lipaton ra ta siyawa nga kun imo kunong pugnan imong kwarta nya mudaghan imong kwarta malipayon kuno ka. Di gyud ko mutuo na. Wa gyud ko'y taong nailhan nga daw kay kwarta, hangol kay kwarta nya sa dihang nilambo na siyag maayo nga malipayon og naong. Wa gyud. Hasta iyang tingog dili malipayon. Bugat og tingog. E di tinuod. Kinsa man gyud tinuod malipayon? Kanang kusog ay manghatag sa kwarta, kanang dili gyud manguan, dili mangulikta, di maningil anang utang, ana sige lang gyud hatag kana smiling kay nagnaong. Lagi tinuod lagi na. Adi gyud mo to. Panid-i. Panid-i ng imong tupad. Kanang imong silingan, panid-i. Anang mga naong og kwarta ba? Ana. Pero kamo din hinuon kay nanimba man gid mo karon, tan-aw nako ninyo, murag dako-dako kita kolekta. Ana na siya. So sa atong ebanghelyo, diay gidiscuss diri si Propeta Isaías nga gi-repeat ni Juan. Mura man ni siya pasumbingay. Ingon siya, "Abunuhi ninyo ang tanang libaong. Pataga ninyo ang tanang mga bukid. Tul-ira ninyo ang nagliko-liko nga dalan ug hapsaya ang gansal-gansalon nga daan." Ana, kamo maka-imagine gyud mo ani, murag karsada man iyang gi kuanan aron kuno moagi ang Ginoo. Ang Ginoo dili mo subay diay anang dagko kay libaong. Kana bitang padong adto Luyo SM, kana ana tagi diha ba sa Tilhaong ba ngadto padong. Ana, nay libaong diha nga murag gyud kag magana-ana. Kana wa ginay Ginoo diha dapita. Di mo subay ang Ginoo anay kay libaong kayo. Ana. Oh, pero Padre Siano musubay diha kay utlom sa yawanon. So agi dito. Di sa kuno mo usubay ang Ginoo na kanang tungason. Una kanang tabla, anang mga Santa Cruz, mga Maylaw, mga tungason na diha. Di mo aging Ginoo diha. Muna kasagaras mga tao dito, mga yawanon siguro ng mga tao dito. Hangakon man Ginoo, hangakon siya ba? Di sa siya ganahan na kana magsigliko-liko, ana liko-liko ba? Kay nga naman mabuyok tingali na siya, na ana. Nya kanang daan gikan dito sa may highway padong dinhi, liko-liko man na. Di mo subay ang Ginoo ana. Nya kanang gasal-gansalon, kanang mura magkurog-kurog imong naong din dug ana, di gyapon malipay ang Ginoo ana. Di siya moagi. Kani pasumbingay man ni siya. Unsa man ni sila, mao ni ang atong mga kinaiya nga naghatag natog dagkong sala. Unsa man ang libaong? Ana. Nay libaong ba? Kanang tao nga pirming mubati nga kuwang pa. Kuwang gud, ana, laom, kuwang. Abunuhanan. Kada bang kuwang pa, kuwang pang akong kwarta, kuwang pang akong kalipay, kuwang pang akong balay, kuwang pang akong yuta. Nasa iban, kuwang pang akong asawa. Nasa iban, kuwang pang akong anak. Mga anak. Di ba? Kumusta mo ron? Kontento na mo sa inyong kinabuhi o kuwang pa? Amayo. Sunod, kanang bukid. Ana, bukid. Kana sa mga tao nga magsigig ingon, "Ako maoy hawd, ako gyud, ako na gud ni, ako ba," kanang siya mao gyud tag-iya, siya mo'y magbuot, hawd kay siya. Di siya pasulti, di siya pa-explain, di siya patambag, Ako na gud ni, ay kung butin ninyo, ako ni." Di gud ang Ginoo na mapahitason ang tawagan na. Kanang liko-liko, unsa man na? Kinaiya na nga bakakon, kanang kusog mamakak. "Haron way gubot, pader, di na lang ko mosultis tinuod." Magliko-liko jud na. Wa kay klaro. Kanang gansal-gansalon, sa nang gansal-gansalon? Kanang mga tao nga perfectionist. Kana bang magsigig tan-aw nga ikaw mahimo jud kang perfect, mo na sigihan kanyag tan-aw og imong batik ang iyang tan-awon. Mingon din na siya, kanas pader ba? May man na siya muwali, no? Isa ko, may muwali, taas lang gyud kaayo. Ana. Kapoy paminaw. Ana. Ana na sila. Adi di mo mana day. Og hangtod ko ron sa alas 11 magwali, padayon pa mo diya. Ingan ka, ang imo bang kuan ba? Ang imo bang anak bright kayo, no? Ana, may tubag dito mo sa, "Oh, bright pero porting tapulana." Ana, mangita gid siya apan ba? Ana. Kitaan ka sa imong amiga, hala. Asa na kanang usa nimo ka amiga ba mayon, hala. Kapugi sa imong uyab, hala, kagwapo sa imong uyab, tubag sa tong usa, "Oh, gwapo pero babairo kay nas tanan." Ay mo ang gyud kuan ba? Ang usa ka amigo mingon, "Bay, gwapaha ba yo? Ah, gwapaha lagi bay, sakto kay sa height." Mingon sa tong usa, "Oh lagi, gwapa, sakto sa height, sapyot og lubot." Ah, kana ba ngayon ana ba? Ang daghang kay mangita mo na siya gitawag og gansal-gansalon, kada bitang hard to please. Pero kanang dali kay mo smile, unsa man na siya? Kanang tao nga magsigig tan-aw sa nindot, di mo tan-aw sa bati. Balihon sa niya. Labay, Sa piyutag lubot oh, siya, gwapa man sad. Oh, baliw na niya ba? Usa man kang nanguyab man ka ana nga babaero man kay na, siya, gwapo man sad. Oh, di ba? Unsa man ang anak nimo, tapulan man kay nas tanan, siya, bright man sad. Oh, di ba? Ana. Unsa man ning pariat taas man kay gwali, kolekta man sad. Oh. Ana ba? Alipay kay tana. Niya kanang libaong, kanang sige gana, kanang kuwang. Unsa may solusyon ni Kristo? Insiya, deny yourself. Kalimti ang imong kaugalingon. Ayaw sunda ang pangandoy sa imong kaugalingon kay wa gid nay katapusan. Mas stress ra gyud ka ana. Kalimti. Unsa may imong pangandoyon? Ang Ginoo. Kana ra gyud. Basta naa kay Ginoo, bahalag way bugas. Basta naa lang kay Ginoo, bahalag way bana. Naa lang kay Ginoo, bahalag way asawa. Naa lay Ginoo, bahalag way kolekta. Ano ba? Ug naa lay Ginoo, palit sad mong slot oy. Ana tingali. Anya kanang bukid, kanang taas kayong bukid, garbuhon, unsa may solusyon Ginoo ana? Ingon siya, "Sell everything you have and give it to the poor." Ipanghatag sa mga kabus ang inyong bahandi kay maunay magtudlo nimo sa pagpagarbo. Oh, panghatag yun. Hindi mo tuon ako, mao man na. Kanang nagliko-liko nga bakakon, ingos Kristo, isulti ang kamatuoran kay ang kamatuoran mo'y muhatod ninyo sa kagawasan. Kamong mga bana, sulti na mo sa inyong asawa nga dugay na mong giluod niya. Ayaw mo pagpakaron ingnon, sultihi. Kamo sa mga asawa, isulti sa inyong bana nga dugay na kay mong kapatyono niya. Ana, haron mo diha mag-istorya-istorya sa kamatuoran ug magsugod na mog ingon, "Unsaon man nako dong aron di kay ko tantong muluod?" Ana. Mingon sa asawa ang bana, "Unsaon man sad nako day aron dili nimo dayunon og patay ang akong kaugalingon?" Ana, mag-istoryahanay na mo. Ana, kamatuoran man na. Di ba? O kanang gansal-gansalon mo na magsige na kag dayeg matud pa ni Kristo, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Di jud ka ganahan nga sigihan kag koreksyon, di ka ganahan nga sawayon, ganahan jud kag daygon, ganahan jud kag naay makarecognize sa imong kanindot, di ba? Sugod karon, buhatan na sa imong silingan, ang imong silingan nga libakira kaayo, dayga ika, may kay na siya maniid. Oh, ana. May kay mo niid ba? Di na nindot. Nindot eh. Musuhol magitag mga spy na to. Minilyon magay natong gasto anam ato mga intelligence kana siya may kay maniid, sakpan kong imong sekreto. Niya kanang imong bana nga nangabit, ang imong narong isulti, "Taas kay energy akong bana. Ngano man mutabok dito, makatabok pa gid rin ako, ha?" Ah, di ba? Unya og di na sad siya mutabok nimo, mingon din ka, "Ang akong bana ba, the best gyud." Siya nga naman, "Wa na jud ko kapuya." Ah, di ba? Wa na jud ko maluwaw stove, wa na'y mamukaw. Oh, ana. Ah, mamukaw ba ng bana? Wa mo kasuway. Ingon sila kuno, basta magkadugay nagkaminyo, ang asawa na kuno'y mamukaw. Ah, wa ko kibaw anay, kamura na, bahala mo diyan. In short, maghiusa unta ta kuyog sa Ginoo ug magsinati nato ang tinuod nga kalipay, tinuod nga kalinaw, tinuod nga kauswagan, labaw sa tanan, kabalaan sa kinabuhi. Manindog na ta.